Uy, Hil! Gainom na sad ka do? Ha? Buot mo ka, mag-inom ko. Samtang ka. Nga mao man ni makapawa sa stress na ko. Ay, pagbuot. Kadadla na lang ka mag-inom, Hil. Kadadlaw nga, ang gaingon magkakadaadlaw nga. Sa usa ka semana, kapito raman ko mo inom. Kadaadlaw din na. Pinamdi ka daw ang isa ka semana. Walo. Halo, nabuang ka? Oh, sakto na pito. No, hindi nga. Makapawa man sa stress na ko ang inom. Hindi man nagrabe sa naaraman sa kudres balay. Buot. Niya, kadaadlag yun, Hil. Ha? Akong ilim mo na, nahurot na niya. Wakoy Helen. Kay pagingon na kano sa ama ko ni inom diri nga di ko mo bayad ay anang imong baligya. Ay pagbuot isang taon ko. Pagbuot manung kanon. Hil. Kanang imong gipang inom, hino, kanang imong gigasto, imo pulang nagitigom. Tigom na sa koy tigom. Awa ha, Ngam sa koy tigom. tanawa. Butan man taas ta inom, butan. Onte pa yun na nara ganita ni inom sa balay magbuot pa din. Okay, di man saktong imo ha. Di. Butan gud ka. Ug sakto pa ka. Masagdaan ti ka. Awa ha. Tagpila ng Red Horse Hil. Dagko pag yun imong paliton. Kada adlaw dagko 1 ato butang nato. Mga kuan, 170 170. times. Kada adlaw ka ha. So usa ka semana. Wala kay ngom ka 170. Tagpila man din yung birdong. Di butang nato 150. Yawa no mo, kwintahon pa man nimo nya kana inyong mag Gaan na to palit-palit na murag ya walay kapuslan ang palit ninyo anang mga online mga labot eme. 150. Ha? Sa usa ka semana, kada adlaw magud ka no, mag-inom. Nya sa usa ka buwan, pila ka buok adlaw? 30. Times 30. 45. Oh, 4,500 sa kabuan. 4,500. Imo usa sa din ka ang buwan. kwintahon day, imo enjoy ra ka. Kwintahon sa din nimo. Ayo, paminaw. 4,500 ha. Nya sa usa ka tuig. Pila ka buok buwan sa usa ka tuig? 12 months. Sige, times pag yun nato. So naman taong kay pagkwinta naman na limong taon na wa mo gali ko pakya na. Ha? 4,500 times 12. Oh, so usa ka tuig, 54,000 imong magasto. Naabot man kana oy. Dugay na ko si Ginoo mo, ugaw na huna ana. Dugay, no sa man ka nagsugod og inom. Pagkuan, edad ko 22. 2022 taron. Ha? Ikan pag 22 nimo. 11 years kay 30 naman ko ron, 33 man ko ron. Sige ha. Times 11 years. Oh. Quals. Sus, ginoo ko, Hil. So, sa 11 ka tuig. Uy, mukha ba dyan og 600,000? Pagkapalit na kasakyanan ani, taon kahil. Uy, Sometime magbuot man taon ka. Ikaw sige kagbuot ako nimo may pag itigom no. Uy, aron makasakyanan tigom. Di naam sa tigom. Sa kadlaw, kausara ka mo inom mo. Lahi man lipay-lipay, lahi man sa nang tigom araw imo hanay sa bayan na lang ko ay sigo ano. Di ko mainom do. Di ka mo inom. Kano sa ka dili mo inom? Sukad-sukad. Sukad na ako'y buot, di ko mo inom. Ha? Pila ka tuig na karon? Ano naman? Pila na ka tuig ron sukad wala ka ni inom? 30 na ko kapin. 30 ka pin. Wa ka inom-inom, 30 ka pin ka tuig na ka. Di na lang na nato i-times. Ngano karon, wa man gapon kay sakyanan. Magbuot man ka. Sige kag pangwinta da ikaw asa man nga wa man kay inom-inom sukad pagbata. Hindi ko dag-anan yung mga Asa mo sakyanan. Wa pa nabot. Oo, ay pag-judge tao gani ako nag-inom ko ako pa man gani mo hatag nimo. Magbuot man kag moinom ko. Sige kag panaway ikaw wa kay inom-inom. Na kay nagtigom asa imong sakyanan. Sir, bakit? Huwag na to. Oh, dira. Ayo. Imo na. No. Ay sige katik tira. Uy, ka, uy. Si abot magakwinta 590,000 dako ka na nga naon pero. Da di mahimo way inom ko bahala ka dira.